This coming December day no kay magpa-pre-botox ko. Kay lagi tagana tog chance day no ang katong mga daot bitaw kay buhok please lang. Kay karon maguno kasagaran ako makita bitaw day no is grabe na jud ka daot og mga buhok. Kay lagi nadaot sa sige color day og sa sige bleach bitaw. Muna nagkailangan jud mo og hair treatment sa inyong buhok. Og first time day ko magpa-hair botox day no day diri sa Iligan City. Kay lagi nakapa-pre-ribbon naman ko day so diri na pud ta sa hair botox. Kay kasagaran maguno ako makita day sa ko ang pre-ribbon day no grabe na ka mga daot og buhok. Muna naka-decide ang piling gwapa oy nga mapa-hair botox pod ko. Kayawat na lang sad ba nga ma-treatment bitaw daan inyong buhok before i-ribbon. Kung dry na gani kay na inyong buhok og nag-ruberize na gani na so nagkailangan jud mo mag-undergo og hair botox every month or nagkailangan jud mo og hair treatment bitaw. Pareha ni akong client tay uday grabe na jud ka color siyang buhok pero kailangan paghapon siya magpariban. Muna isa jud ni kaadlaw nako gitarbaho ang iyang buhok kay lagi para manindot og balik ang iyang buhok ba. So ang pagriban day ani nako sa ako ang client tay no is for in one na. Muna kumuha pilmo sa to ang hair botox diri sa Iligan City day i-comment lang ang barangay kung asa mo dapit sa Iligan. Ug mao na dayto no by mo oy.